Amuyo, ti milyonaryo, madagidaldala ti cash, panay nga chiki kami. Abay mat pare. Awan lang ate kwartam ko nam. Hey boss, soft drinks. May donut saja, kasla naunag man ti pampanunutin nan. Oh, donut! Pasti sabang masong nagigtutak pa'y. Nagsanger mo ti tsura mo, nyaman niya ti pampanunutin mo. Intuloy ko gamin na dito, ba ito nga tidak din na minsan. Di ka pa'y nag-awis, nyaman ti pampanunutin mo niya. Awan masong, dalabasit nga pampanunutak. Wey, babae man nato niya. Sigurado ka masong nga babae man ti pampanunutak ka. Amok, donut, nga babae man ta pampanunutin mo. Apay among masong, naglingtan. Kabisado kan donut, lagi takas tangalang-langam. Kasi ka na masong. Donut, halatado ka no da problema ti chicks. Punay niya masong, talaga mumut ya. Sakpay donut. Naglingkan niya, talaga kabisado na kya. Kuna nagbeg tangag kadkadwan. Api daklam mo ta kuam. Ni, sitan sa mo ti, bubusinan natin nakakutsay masong. Kamu man donut, umuti kam amo nga ti kutsina. So pa ya masong, sino nga tata? Pero donut! Ni, kam amo na kamot sa donut. Huwag garad masong. Kaya madyak mo, bigbig no, sino ata? Urahin ka lang masidigan. Pero donut, kamusta? Di nagsamot tan mabigbigan paray. Ni, si kagaya mga pare, dandani ka pinga mo din na bigbigan ha. Wen, nagdakal kami nagbaliw ako. Kamusta ka ngay? Kastila ta pare, si kangay, kamusta kamot ngay? Ayos mo't paray, milyonaryo akatan. Ah, metari lang mga pre, nyatatak na ta. Ah, ate paray, MK lang ate paray. MK pre, mangkepweng. Focus din sa bang paray, Michael Kors. Milyonaryo ka no, kasta mo tilang langana. Pang driver lang mo. Talaga pre, milyonaryo kan? Kano ka lang nag-obrad di Manila? Wen paray, talo-tawa nagdayan, Manila buya ko. Kasano ka nga naging milyonaryo pare? Nangabaka kami tiluto pare, natsambaak. Apay, matik na damog pare. Siyempre, insikretok pare. Narigata, namamudat ta. Kasi ka na pare? Wen pare, mansyon niya balik ko di Manilan. Talo pa sa kay kon, pangupat nga rin kay wawar ko. Naglastog mating akong pare ni donut eh. Ah, kasi ya pare, pamerinda na kami manggarad. Ang problema ta pare. Ato na pare, kay gumatang merinda ni. Oh, ato na yung masong, kagumatang ti, merinda ta di tindahan. Di kasi mo donut, lukot-lukot mate. Alam lang takit din, kagumatang. Sige man lang na eh. Urahin dak kita. Kamusta mo ti, biyag mo di Manila pare? Ayos mo ta pare, diyan ka gubobra, nadulaw na ti kwarta ko. Ah, kasi ya pare. Lastog talaga ating kong pare kon. Tsaka paligay la tiraramid kon pare, papasya-pasyara lang na eh. Naglastog talaga di kumpare ni donut eh. Nagimas nga biyagan pare. Oh, donut, para ito yung merinda natin eh. Baraton na kami manggarad di inabak mo ti loto. Kung man boss, pabaraton na kami mamay. Ito na pare. Ni, papikas timot pre. Nagbasay, tas lukot-lukot pa eh. Kumaa, nalulutong kumamat nga tagsasangaribaw. Amuyo, ti milyonaryo, madagidaldala ti cash, panay nga chiki kami. Abay mat pare.
Awan lang ate kwartam ko nam. Hey boss, soft drinks. Ay kwarta may gamin pare, nakabangko. Ah, kasi ka na ya pare. Wen pare. Duhog supli ka garot pare, dalam tayo barato men ah. Sige pare, ta dapat papanat. Sige pare, galawad ka. Naglakad ang mga lokon na nga taon. Mamati daw mga milyonaryo ka driver lang. Donat, madin sa mga milyonaryo kumparin. Mati nga talaga masong, nalastog lang nga jay. Sila mamati ka may di bagbagana. Saksakay lasuna masong, amukmat nga madigpay pa siya ibagbagana. Api nga mong donat. Kabisado ka dyan masong, ay sa nga pulong ay bagbagana dyan ka unsit madigpay pa isaw. Ano? At adu pa di maling ay bagbagana kim jig pay saw. Wan masong, kasi suna nga kalastog. Api nga pinasakay mo sunod donat. Madimpay kahit masong ta, nalibrita ti merienda. Supay adonat, nalaing ka mo iya. Dapat ti kwartata nga pang inom tadamdaman. Nadali tagarda sunod donat. Primya masong, nung nalastog suna, not utak tamait. Nyangaro din donat. Ana, papananta masong. Datang talati arak kan pulutan natin tednan donat. Tagarudan, bilisan. Saan? Nakatatay na yung mas. Siyempre sisig.